Sobra na po din mo kakagihan gyud ba? Kay taga-adlaw man gyud. Lagi yung mga tao ba nung nga kanang masuya ba? Dali ra kay masuya. Mga hilabtanon gyud kay no. Maning kamot ang tao hilabtan pag gyud. Di na maayo. Kol. Nganong hilabtan man nimo kol nga naning kamot man na. Gani, suyaon man kay ka. Grabe, paita ning maning kamot. Uy. Tanawa pre. Tanawa to silingan pre. Kada adlaw na sa kuwag lubi din na Bitaw pre no, may na lang tabang-tabang na siya ha. Mao gani pre no, may na lang na kontra nang sige nagtambay din na At least nasa ka nang mapangitan niya ka ng trabaho niya. Sige lang. Maning kamot lang ko adlaw-adlaw. Balay 7 pesos ray halin na kuani. Bilib kay ko na niya no kay bisag lisod trabahoon gyud. Agoy. Huy. Kol. Oh. Unsa man to pre? Basin iyang angkol pre, gitawag siya. Ikaw ba? Nawa na ning giduol na. Taga-adlaw taga-bantayan ba? Sige lang kag pisar og lubi ba? Oh, Kol. Sobra na po din mo kakagihan gyud ba? Kay taga-adlaw man gyud. Lagi yung mga tao ba nung nga kanang masuya ba? Dali ra kay masuya. Mga hilabtanon kay no. Maning kamot ang tao hilabtan pag gyud. Di na maayo. Kol. Nganong hilabtan man nimo kol nga naning kamot man na. Gani, suyaon man kay ka. Wala man ko mangilabot anay dong. Nga ako alang ba taga-adlaw sige pisar ko man tani kalubinan. Bantog raman po di iPod. Na, wa na nakadagan na.